Dalaygon natong buhay nga Diyos ning kagabion mga igsoon. Mga higala ko da sa Ginoo, kumusta kamo diha? Nanginaot ko nga kamo ana sa mga maayong panglawas o ang Diyos nagapanalangin kaninyong tanan. Ngayon usab kanamo nga kami mapasalamaton diya sa Diyos tungod kay ang Diyos nagasangkap sa tibok adlaw ug sa tanang panahon bisan sa tanan natong mga panginahanglanon siya nagasupply niya. O takos ang Diyos sa tanan natong mga pagpasalamat tungod kay siya maayo gayud nga nagapanalangin kanato nga yan ang panalangin nga gikan sa Diyos tungod kay adunay mga butang nga makaingon ta nga ang Diyos may nagahatag apan kung imong subayon nga disagikan ang panalangin kung dili ka na sa matarong nga paagi, dili nato mahimo nga ang Diyos mo'y atong hatagan sa maong pagpasalamat niya nato kay ang Diyos wala malipay sa mga butang nga iya sa dautan. Mao ni mga igsoon nga ang atong Diyos siya ang Diyos nga matarong, siya ang Diyos nga balaan ug siya ang Diyos nga hingpit. So magpasalamat to nato sa buhi nato nga Diyos ning kagabion tungod kay siya nagatudlo kanato sa mga butang nga angay natong ikinabuhi. Tungod kay mao kani ang angay natong pagabuhaton ingon nga kita nag-alagad sa atong Diyos nga hingpit. So ning kagabion mga igsoon tuguti ako nga makighinabi kaninyo tungod sa pulong sa Dios og ako usab nga lauman nga kamo moduyog kanako sa pipila ka gutlo ning atong programa nga mao ang The Word of Truth tungod kay mao kini ang gikinahanglan alang kanato ang pagtuki sa pulong sa kamatuoran. Nganuman tungod kay ang kamatuoran mao kana ang tinuod because the word truth is truth. Ang tinuod mo gyud ang tinuod. Mao na nga kun magahisgot kita sa kamatuoran mga igsoon kana walay bakak kun dili tinuod. Hisgot kita ning pulong kamatuoran. So mao kana mga igsoon nga ang atong pagabuhaton atong paningkamutan nga ang kamatuoran ato gayud nga mahingpit makabot sa hingpit sa atong kinabuhi. Ngano tungod kay ang kamatuoran matud pa sa atong bersikulo diya sa Biblia diya sa Juan 8:32 nga nag-ingon ang kamatuoran mo'y nagahatag kanato sa kagawasan. So kung wala kita sa kamatuoran, wala kita diha sa kagawasan. Nga naman, tungod kay ang kagawasan mo kana ang nagahatag kanato diha sa kalipay. Dili na kita ulipon diha sa kabakakan, dili na kita ulipon diha sa kasalanan o dili na kita ulipon diha sa amahan niining kalibutan na. Nga maatod pa sa 8:44 sa 1 nga mao ang amahan nga mao ang yawa. Amahan niining kalibutan nga mao ang amahan sa tanang bakat. So ning kagabion mga igsoon, himuon nato ang angay natong pagabuhaton nga atong paningkamutan nga ang pulong sa Dios ato gayud kining maapikar og madawat dato sa atong kinabuhi o mapikar nato diri sa atong kinabuhi nga naman tungod kay mao kana ang atong gikinahanglan sa atong kinabuhi ingon nga naninguha kita diha sa saad sa Dios nga mao ang kinabuhing dayon og wala tingali tawo nga gusto nga mahimo nga masilutan tungod kay bisan kinsa gani nga katawhan hadlok dunay mo ingon nga isog di mahadlok mamatay. Pero kung siya magtinga may igsoon, maningkamot pagyapon siya sa ginawa. So
Ang uban dunay paghikog pero bisan sa iyang paghikog niya mga igsoon, ang uban magpusil sa iyang kaugalingon, ang uban magbitay, magkukot siyang kaugalingon. So kana mga igsoon, dili ang iyang kaugalingon pagbulutan ang kuan ana nagsugo niya na kundi ang espiritu na sa yawa. Ngano man kay miani ang yawa aron sa pagpatay ug sa pagkawat ug sa paglaglag. Pagalaglagon sa yawa ang kinabuhi sa tao. Mo na nga mo iyang programa sa iyang dinis kalibutan nga mao ang paghimog kaguliyang, mao ang paghimo og kadaot sa tao. So mahimo ang tao nga mahimong daotan tungod kay ang yawa mo ay nagadominar sa iyang kinabuhi. Ngano, wala man siya diha sa kamatuoran. Og inagpamulong niya, ngano man manggigon dito, kay wala siya diha sa kamatuoran. Og sa iyang pagpamulong, tukma gayod kaniya ang iyang mga pulong. Ngas, mao ang baka. Tungod kay wala niya ang kamatuoran, og siya ang amahan sa tanang baka. Mao kana ang amahan ni ining kalibutana. But pasabot siya ang Dios nining kalibutana. Nga mao ang yawa. So mao kini ang atong gikinahanglan nga atong makabot ang kamatuoran. Ngano man ang kamatuoran mao kana ang tinuod. Dili baka kun dili tinuod. Mao ni nga gikinahanglan nato nga atong pagasubayon diya sa atong pagtuon nga may subay gayud kita diya sa kamatuoran para maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan. So ning kagabion mga igsoon, magapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. O mao kini ang atong tinguha nga ang matag usa kanato nga bisan pa diha sa kalibog, diha sa problema, diha sa pagduha-duha, diha sa mga nalimbungan nga ang Dios magatug-an kanato, magahupay kanato sa atong mga suliran o mga problema, nga ang Dios magatabang kanato sa pagsulbad, nga ang niadtong mga nagaduha-duha ang Dios magatudlo kanato sa pagtuod diha sa kamatuoran og walay pagduha-duha. Nga gikinahanglan kana alang sa matag usa kanato. Kaya nag-ingon ang Biblia kung ang dunay kantong nagaduha-duha, dili ipadahom kaniya nga siya adunay madawat. Mao na kay ngano ang tawo nga nagaduha tagurha siya una-una, siya ang tagurag mga una-una. So mahimong tagurha una-una, mahimong mutuo, mahimong dili. So sa panahon nga mutuo siya, nado na panahon nga dili na siya mutuo. Muna nga nagaduha-duha siya. Dunay pagduha-duha sa kinabuhi. So gikinahanglan nato nga usahon nato ang atong pagtuo sa Dios. So kung adunay mga nalimbungan diya sa baka, ang pulong sa Dios mao ang tinuod. So adto ta mo dagop sa tinuod. Tungod kay ang tinuod mao gyud kana ang nagatug-an sa kamatuoran. Mao ning ning kagabion mga igsoon, mag-haisgot kita sa mga butang nga mga buhat sulod diha sa iglesia, sulod diha sa congregation, nga ang kanang nagabuhat og mga dili maayo nga kinahanglan gayud kana siya pagatangtangon sulod sa iglesia. Mao ning dunay mga rason, 16 Bible reason or some Bible reason, 16 Bible reason for excommunication or some Bible reason for excommunication. So kagabi nag-isgot kita may tungod sa qualification sa mga tao nga kasaligan. So
ato kanang nasayran nga gikinahanglan gayud nato nga anaa ka nato ang pagkamasibuton, anaa ka nato ang pagkamatinud-anon, o anaa ka nato ang kasing-kasing sa pag-alagad ngadto sa mga katawhan og sa Dios, sa katawhan sa Dios og sa Dios, aron ang atong pagpangalagad kita mahimong pinialan og kasaligan diha sa atong Ginoo og manluluwas nga mga atong Dios nga buhi nga si Jesus. Mo ni mga igsoon nga nagaisgot kita niini aron ang matag usa ka nato maksayod og adunay idea unsaon man nako pagkabot nga ako mahimong masaligan sa maong katungdanan o sa mga butang nga makuha nako ang kasing-kasing sa akong agalon nga siya salig diha kanimo nga diha sa kinasing-kasing sama sa usa ka agalon nga sa wala pa siya mulakaw sa layo, siya nagabilin sa iyang mga ulipon og nagapiyal sa maong talanton nga iyang ginintrigo ngadto sa iyang mga ulipon. Og atong nakita mga igsoon nga ang maong duha ka ulipon kasaligan sila og ilang gibuhat ang ilang buluhaton ingon nga may obligasyon nila og responsibilidad as a ulipon nga sila nagaptinguha nga inagbalik sa ilahang agalon, sila magahatag og husay og ang iyang agalon mahimong nga malipay sa ilang performance. So mao kana ang atong gisgutan kagabi. O karon mao kini ang 16 Bible reasons for excommunication. So sa dili pa ta magpadayon mga igsoon, aduna ko'y basahon sa Biblia diha sa sulat ni Apostol Pablo nagaingon din sa mga taga Galacia 6 versikulo 7 o 9. Nagaingon din ayaw kamo palimbong. Ang Dios dili mabiyay-biyay. Kay bisan unsay igapugas sa tawo, mausab kana ang iyang pagganiho. O kinahanglan dili kita managkataka sa pagbuhat og maayo. Kaysa nahiigo nga panahon, kita magaani kung kita dili magakaluya. So dalaygon ang Dios sa iyang pulong adto sa atas pagampo mga igsoon. Amahan na mo nga langit nun, dalaygon ka sa walay katapusan. Ginoo, mapasalamaton kami kanimong dako ning kagabion tungod sa imong gugmag kaayo nga imong gipabati dinhi, sa imong grasya panalangin nga imong gibukbo sa matag usa ka namo gikan sa mayong panlawas, may hunahuna kusog kabaskong sa kapiskal sa lawas, nga din ikaw nagahatag ka namo sa paggiya, pagbantay o paguban sa among pagkinabuhi nining kalibutan. Amahan niya kami magapamuhat subay sa imong kabubuton. O ikaw Lord ang nagapanalangin ka namo nini nga nagahatag lugway sa among kinabuhi. Busa Ginoo, pagpasalamaton kami kanimo dako nining mga butanga. O bisan pa ning kagabion Amahan, ako nagaampo kanimo nga ang imong pulong nga atong imaidangat sa bisan asang dapit o sa bisan kinsa nga tawo nga tan-aw ug magapaminaw sa imong pulong karon. Ikaw mag-aabli sa ilang unaw sa labutan nga magahatag kanila sa dugang kalam ug kabalo nga pinaagi sa mahait nga panabot Ginoo, nga ang imong pulong nga imong ipadayag karon sila masayod ug masabot, nga din ang imong kamaturan
magahatag gayod sa kapinawan sa ilang kalibog o magahatag sa kahupay sa ilang mga kabalaka nga magahatag kasulbaran sa ilang mga problema o magahatag kanila sa kalipay diya sa kinabuhi o sa kabugtuhan ni hangtod paingon sa kaluwasan. Ginoo, ang imong pulong mo ay kasaligan alang diha sa gahom ug sa kabaguhan sa kinabuhi ug sa kinabuhi, Amahan. Busa ni kagabion ang imong gahom imong ipalihok, Amahan, ug ipadangat mo sa matag usa kanamo ug dalaygon ka sa walay katapusan, Lord, nga ikaw magapamuhat nini nga gamit mo ang imong alagad nga mao ay mag-imong himong instrumento nga ang imong pulong mukatap ngadto sa bisan asang dapit. Og salamat Ginoo, ug dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, ang atong gibasa mga igsoon, nagaingon sa dinhi, ayaw kamo palimbong. Ang Dios dili mabiyay-biyay. Kay bisan unsay igapugas sa tawo, mausab ka na ang iyang pag-aanihon. Kini nga pagkasulti mga igsoon, usa ka praktikal nga pagkaistorya nga ato gayud kanang masabot. Ngano? Kung magpugas ka og mais, siyempre musanggi gyud ka diha sa mais. Kung magpugas ka sa humay, siyempre mag-anay gyud ka diha sa humay. Kung unsa ang imong ipugas, mausab ka na ang imong pag-anihon. Busa nga mausab ka na ang iyang pag-anihon. Mo og kini mga igsoon, nagkinahanglan kini siya diha sa maong pagsabot ug pagtugkad sa maong pulong nga angay nato nga masayran. Kung unsa ang lintong nanay ug buot, ipasabot diin sa Dios. Kay nga nagaingon siya, ayaw kamo palimbong. Buot pasabot, gikinahanglan nga kita magmaalamon diha sa tanang panahon. Ang Dios dili may biyay-biyay. Dili nato makaminusan ang Dios. Dili nato malimbungan ang Dios. Dili nato mahimo nga mapasipad-an ang Dios. Ngano? Tungod kay ang Dios anaa niya ang tanan. Walay imposible, tanang butang anaa kaniya, ang tanang butang mahimo kaniya. Busa nagaingon siya, ayaw kamo palimbong. Nganong dili man ta palimbong? Tungod kay ang author sa tanang limbong mao ang yawa. So kung kita mahimong malimbungan, but pasabot, mabiktima kita sa yawa. Praise God. Nga mao kana, kung imo ipadayon ka, kay ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod, gikan sa unod magad-ani siyang pagkadunot. Pagkadunot, pinaagi siyang unod, siyang kaugalingong unod, baga ang magapugas, pinaagi siyang kaugalingong unod, gikan sa unod magaani siyang pagkadunot. Apan ang magapugas alang sa Espiritu, gikan sa Espiritu, magaani siya kinabuhing dayon. Muni nga, ang atong pagpaningkamot, mga igsoon, kung imong hatagan o pagtagad, duha ka nature nga atong angay nga masabot. Ang gikan sa unod nga mo ang lawas, atong lawas. O ang Espiritu nga mao ang pulong. So, kung imong hatagan og pagsabot nga ang magapugas diha sa unod, magaani siya pagkadunot. But pasabot, walay kapuslanan. Wala gyud kapuslanan. Og mahimo nga kawang ang imong pagbudlay. Kawang ang imong pagpaningkamot. Nganuman, tungod kay ang tao mihinto nga nag-ingon si Job ningon nga nigawas siya nga hubo nining kalibutana og mubalik usab siya ngadto sa yuta nga hubo. But pasabot nag-ingon si Haring Solomon
kakawangan sa kakawangan. Ang kakawangan ilalom sa adlaw ang tanan kakawangan. Sama ra kag naghakop sa hangin. Unsay samang naghakop sa hangin, dili nimo makita, naghakop lang kag wala. Oh? So unsa man ang makaingon ni ana tungod kay ang imong pagpaningkamot dili mainungdanon atubangan sa Dios. Og dili wala magkalipay ang Dios. Nga naman ang magapugas diya sa unod magaani sa pagkadulot. Ngano man ay unsa man ang mga buhat sa unod. Daghan ang mga buhat sa unod. Pangibog sa mata, pangibog sa unod, paggarbo sa kinabuhi, o ang tanang mga buhat sa unod, dayag kayo, nagaingon din Oh. Oh. O dayag, matod pa din sa Galacia 5:19, o dayag kayo ang mga buhat sa unod, nga mao kini. Pakigilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga panagbingkil, pangabubuho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakak, og mga butang nga mayngon-ingon niini. Og mga butang nga mayngon-ingon ni. Pasidan-an ko kamo, sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Mao ni mga isuon ang mga buhat sa unod. So unsay ipugas sa unod mo kini, unsay buhat sa unod mo kini, magaani siyag pagkadunot nga naman tungod kay ang nagabuhat sa ingon dili magapanunod sa kinabuhing sa gingharian sa Dios. Mao ni mga igsoon nga sa atong kinabuhi gipasidan-an kita nga nag-ingon ayaw kamo palimbong, ang Dios dili mabiyay-biyay. So mag-isgot kita sa atong isgutan karon nga atong topiko nga nag-ingon nga 16 Bible reasons for excommunication, or some Bible reasons for excommunication. What is excommunication? Sa Spanish word, excommunicado. Excommunicado. Bot pasabot. Nag-ingon din Excommunication means an ecclesiastical censure, depriving a person of the right of the church member. Excommunication means an ecclesiastical censure, depriving a person of the right of the church member. What is ecclesiastical? Ecclesiastical means relating to the Christian church or clergy. Clergy is people such as priest or minister. So, ingon nga mga opisyalis diha sa iglesia or sa simbahan. Nga nagahimo nga og sa people such as priest or minister who are the leaders of our religion and who performs religious services. So, mo na nga ang ecclesiastical is people such like priest or ministers. Ang word depriving, obsolete or remove, or to remove from office. Censure, official strong criticism, or a judgment involving condemnation. So, buot pasabot, ang maong excommunication, ang maong katawhan nga adunay katungdanan diha sa iglesia, nga adunay mga butang nga nahimo o nasupak sa maong balaod sulod sa iglesia o sa
balaod sa Dios, siya gayod palagputon gikan sa iyang katungdadan. That is called excommunication. So it means an ecclesiastical censure depriving a person of the rights of the church member. So unsa man kining maong mga buhata, unsa man kining maong mga buluhaton or mga binuhatan nga mahimo ang tao nga mahimong mapalagpot siya ngadto sa iglesia, or even a church member, ordinary member, pwede siyang palagputon. In some Bible reasons nga iyang mabuhat nga magahimog or magamugna siyang kagugot, or makahimo siyang makaalarma or makaalarma ngadto sa mga katawhan nga gikinahanglan nga dili siya makahimog kadaot or makapanakod ngadto sa ubang tao. That's why palagputon siya aron dili siya magdaghan diha sa sulod sa iglesia. So unang-una mao kini ang ingon dinhi. Number 1, refusing to make peace. Nagadumili sa pagbuhat sa kalinaw. An act of unhumbleness. Bisan aduna na siya ay mga buhat nga kinahanglan unta angay nga husayon siya diha sa iglesia apan siya magadumili. Mapahitas-on pagyapon siya sa iyang kaugalingon. Maghimo siya og pagbulut-an alang siyang kaugalingon nga siya mo ay masunod. Nga maong dili gyud siya makighusay or maghimo og pagpakigdait ngadto mga katawhan. So nagahimo siya og mga lakang nga adunay dakong kaguliyang sulod sa iglesia. Mao na siya nga refusing to make peace, kalinaw. So nagaingon din sa Mateo 18:15. Kung ang imong igsoon makasala bato kanimo, adto siya ug tali kanimo, ug kaniya lamang padaygi siya sa iyang sayop. Kung maminaw siya kanimo, nanakabid mo siya. Pero kung dili siya maminaw, mao kana ang iyang gibuhat nga nakalapas siya. Nagadumili siya sa pagbuhat sa pagpakigdait. So, kung ang imong igsoon makasala bato kanimo, adto siya. Adto siya. Og tali kanimo og kaniya lamang padaygi siya sa iyang sayop. Kung maminaw siya, nakabig mo siya. Mao ni mga igsoon nga angay nato kining paghahatagan og pagdagad diha sa sulod sa iglesia. Kay ganuman, tungod kay kung dili kini mahimo nimo nga mahimong mahusay ang maong mga kasilo panagbingkil sulod sa iglesia, magahimo ka nagdakong kadaot sulod sa iglesia. Mao na nga mahimo nga adunay dakong kagbugubot nga mahiabot diha sa sulod sa iglesia. So unsa ang rason nga ang tao dili siya magagihimo? Palagputon siya diha sulod sa iglesia. Palagputon. Muna nga ang maong buhat mga igsoon, gikinahanglan kana nato nga angay nato na siya madawat nga angay natong sulbaron gayon aron dili makahimo sa kagulian. So bisan kinsa aduna
og adunay posibilidad nga moabot kini sa bisan asang dapit og sa bisan kinsa nga aduna kay mahiabot nga dunay panagbingkil og misunderstanding or makabuhat og mga salaod nga makaangin sa kaguliyang og makahimo sa kagubot. Kining refusing to make peace an act of unhumbleness, buhat sa pagkadili mapainubsanon, mapahitason. So, unsa ang pagkadili mapainubsanon? Dili mo dawat o dili siya mo accept sa iyang mga kasaypanan. Oh, gusto siya nga siya nagpahimo siyang kayang kaugalingon nga siya mo matarong, siya mo insakto. So gitawag na siya sa English og self-righteous. Ngano tungod kay ang iyang kaugalingon nagpaka-insakto siya sa iyang kaugalingon. Muna nga kini usa kini kabutang dili nato angay palabyon sulod sa iglesia nga naman. Bisan pag moingon paghinigugmay, tungod sa imong pagigugma kinahanglan imo kanang pagabuhaton. Kinag-ingon ang proverbio, ang pagbadlong sa dayag mas labi pang maayo kaysa gugmang tinago. Oh, og nagaingon siya dito sa Tito, pagabadlungon gayod diha sa pagabadlungon sa mapig-uton gayod. But pasabot kinahanglan gayod na kung adunay mga buhat nga dili maayo adya sa sulod sa iglesia nga makahimo og kaguliyang, kinahanglan ang nagabuhat niya na pagabadlungon gayod sa mapig-uton. Og ang pagbadlong sa dayag, open rebuke is better than secret love. Ang pagbadlong sa dayag mas labi pang maayo kaysa gugmang tinago. But pasabot mga ison, gikinahanglan gayod niya padaygan sa manini. Padaygan. Apan kung maminaw siya o makigpuli siya, mahimo ka na nga siya nakabit kanimo. Apan kung dili siya mahimo mo madawat na usa ka na ka ground nga magahatag ka nagkaguliyang og mahimo usab ka na nga ground nga pwede siya in biblical reason mahimo siyang palagputon siya sulod sa iglesia. Og matud pa dinhi sa proverbio, an act of humbleness. Proverbio 29 29:23. Nagaingon din ang kagarbos sa tawo makapahimo kaniyang ubos. Apan kadtong mapainobsanon sa espiritu makabaton og kadungganan. Mao ni mga igsoon. Ang kagarbos sa tawo makapahimo kaniyang ubos. Ngano? Tungod nga bisan pag nahimo ng klaro na kayo ang iyang gibuhat nga kasaypanan, apan dili gyapon siya moangkon siyang nabuhat nga sayop or salaod sulod sa iglesia or ni bisan kinsa, tungod kay siya maulaw siyang moaksip sa iyang mga nabuhat, maulaw nga moaksip sa iyang nabuhat nga kasaypanan og sa iyang kinagalingon nga pagbulutan nga ingon nga siya nagbuhat og kadaot diya sulod sa iglesia. Ang matod pa dinhi, ang kagarbo sa tawo makapahimo kaniyang kubos. Apan kadtong mapainubsanon sa espiritu, makadbaton og kadungganan. Nga ang buhat diha sa pagkadili mapainubsanon, ang nagasugo ni anak mo o ang garbo diya kaniya. Mo ni mga igsoon nga mahimo kana sa tawo nga dili siya mo accept sa iyang mga buhat, apan mahimo nga makapa unsa to ingon,
makapahimong ubos kaniya. Makapahimong kaniyang ubos. So, diri sa 16-19, nagaingon sa dinhi, maayo pa nga magmapainobsanon sa espiritu uban sa mga kabus, kaysa pagpakigbahin sa inagaw uban sa mga mapahitason. Ha? Maayo pa nga magmapainobsanon sa espiritu uban sa mga kabus, nga bisan pag ikaw anaa sa kahimtang nga hayahay, haruhay nga kahimtang, mas maayo pa nga magmapainobsanon sa uban sa mga tao nga pobre, mga kabus, dili ka afford. Why? Tungod kay kabus. Ang kabus di dunay ila apan dili makaabot tungod kay siya kabus. Ang kabus dunay iya pero dili makaabot tungod kay ang iya kabus. Subot pasabot anaa sa dili ka afford. So bisan pag ikaw ana sa karuhay nga kahimtang, mas maayo pa diha magmapainobsanon diha sa espiritu uban sa mga kabus. Uban sa mga kabus. Nganuman, tungod kay diha sa mga kabus nga mga katawhan, anaa makita nimo ang praktikal nga kinabuhi nga anaa mo'y mahimong na praktis sa mga katawhan nga nabuhi diha sa kakabus. O matud pa kaysa pagpakigbahin sa mga sa inagaw uban sa mga mapahitason. Kaysa pagpakigbahin sa mga inagaw. Inagaw, inilog. Inilog, tinulis. Hinold up. So, doon ay mga dili maayong mga buhay. Uban sa mga mapahitason. Ba't pasabot? Mapalabi-labihon. Uban sa mga mapalibalabihon. Or, uban sa mga akop-akopon. O kanang mga butanga mga igsoon. Diha sa dinalo nga pamaagi. O batod pa ni Apostol Pablo, diha sa dinalo. Wala baday ka mo masayod. Nga dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios. Walay dalo nga makasunod sa gingharian sa Dios, makasulod. Mao ni mga igsoon nga ang maong hinungdan ni anak nga mao na nga an act of unhumbleness, mo kana ang refusing to make peace. So adunay daghang rason. Adunay daghang rason nga dunay dili mahimong mapasiguli tungod kay bisan sa atong gibasa des Mateo. Sa Mateo 18:15 nga nagaingon dito, kung ang imong igsoon makasala batok kanimo adto siya. So kung siya nakasala adtuon siya. Og tali adto siya og tali kanimo og kaniya lamang padaygi siya sa iyang sayo. So, padaygan siya sa iyang sayo. So, doon na yung mga pangitabo, mga igsoon, nga dili sa ingon gyapon ni ini. Doon ay mga tao nga manakahimos sa mga sayob, og siya magpasiguli. Apan, adunay mga circumstances nga dili pa di ay ready. Dili pa ready. Tungod kay gusto siya magpasiguli, apan kalimtan na lang ang iyang gibuhat. O dili niya ipadayag, i-justify kung unsa ang iyang nabuhat. So, act of unhumbleness. Buhat sa pagkadili mapainobsano. Mao na nga ang sugo sa Dios mapainobsano, magpapainlubon kay di sa gugma naa ang pailog. So kana siya nagahimo, kana siya og dakong kagulian sulod sa iglesia. Kay daay daghan ngay nga na
nga bisan pa ang iyang gusto lang nga mapasiguli. Ayaw na lang to ayaw na lang na siya tanduga og unsay ahunahimong sala basta kay peace na ta. Di man kay ang atong gibasa nga atong silbi atong key verse diya sa Galacia sa City. Nagaingon man didto nga ang ayaw ka mo palimbong, ang Dios dili mabiay-biay. No? Kay bisan unsay igapugas sa tawo, mausab kana ang iyang pag-aniyon. Kay ang magapugas, magapugas alang siyang kaugalingong unod, gikan sa unod, magaani siyang pagkadunot. So, ug unsa ang iyang nahimo, mausab kana ang iyang paghatagan og husay. Mao ni mga igsoon. So kung dili siya maminaw, gawas kung siya maminaw og muangkon nan matod pa sa atong gibasa. Kung maminaw siya kanimo nan nakabig mo siya apan kun dili man siya maminaw kanimo pagdalag usa o duha ka tawo uban kanimo aron sa nga paagi sa pagpamatuod sa duha o tulo ka mga saksi mamalig-on ang matag usa ka pulong. Mo na mga igsoon, biblical nga pamaagi, biblical nga pamaagi unsaon sa pagpasiguli. So kung dili gyud siya mahimo, kung dumili man gayon siya sa pagpaminaw, kanila isumbong siya sa iglesia. Og kung dili gyapon siya maminaw, bisan pa sa iglesia, nan isipa siya nga usa ka hintil og maniningil sa buhis. Buot pasabot, ang maniningil sa buhis tikasan. Mao'y gingon ni Ginoong Hesus, og ang hintil walay Dios. Ang hintil walay labot sa katilingban sa mga niluwas, sa mga katawhan sa Dios. Ang hintil hugaw, di pa kasama sa iro. Muna nga, ipakwinta siya, ipakasama siya, og usa ka hintil, og maniningil sa buhis. Ngano? Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga bisay unsay inyong pagabugkuson dinhi sa yuta. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga bisan unsay inyong pagabugkuson dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon kini nga binugkos. Kung unsay imong gibugkos dinhi sa yuta, pagailhon dito sa langit nga binugkos. Nagaingon din og bisan unsay pagaluagan dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon nga linuagan. Mo ni mga igsoon ang katuyuan sa pagpasiguli. Pero kung mo refuse gayud siya, bisan diha nasulod sa iglesia, dili gayud siya mahimo, nan isipa siya nga hintil. Buot pasabot ang hintil walay labot sa katilingban. Subot pasabot, i-excommunicate siya, palagputon siya, depriving means obsolete or remove, or to remove from office. To remove from office. Censure is official strong criticism, a judgment involving condemnation. Muna nga, in biblical reason mga igsoon, mo kana ang tudlo sa Biblia nga i-excommunicate siya, palagputon siya gikan sa iglesia. Ngano? Kay dili siya maminaw o dili siya makahimo sa pagbuhat sa pagpakigdait.
Adunay daghang mga tawo nga bisan sa dili siya ang maong gihimuan, dili siya may nakasala, apan siya pay gani mangayog pasaylo. Dunay daghan niya na. Og aduna na usab daghan nga tawo nga bisan siya nakahimog sa laod, bisan pangayuan pa siya pasaylo sa dili iyang sala, dili pagyud siya mo angkon nga siya makasasala. Ngano? Tungod sa garbo. Tungod sa garbo. Unsay giingon sa proverbio 16:19, klaro kay to nga maogig tukma gid nga pagkaingon nga ang giingon dire mas maayo pa maayo pa nga magmapay og sanon sa espiritu uban sa mga kabos kay sa pagpakigbahin sa inagaw uban sa mga mapahitason. Mapahitason, akop-akopon, dalo, gustog muhawon. Oh. Inagaw, inilog, oh. Inimbargo, tinulis. Unsa pay laing term sa inagaw? Butang nga dili imo. Unya imong giangkon, imong giilog, that is inagaw. Oh. So, ang Biblia nagasulti bisan pag-ato at taas nga kahimtang sa imong kinabuhi, mas maayo pay adto ka makig-uban sa ubos ug kahimtang kay kanimo. Magpaubos ka sa imong espiritu, but pasabot sa imong kaugalingon, maghambol ka, magmapainugsanon ka ug muipon ka didto sa mga katawhan nga kabusbut pasabot anaan nagkinabuhi diha sa praktikal nga pamaagi o diha sa Dios nun nga pamaagi nga pagkinabuhi. Kaysa makig-uban ka ni atong mga tao nga mga akop-akopon, dalo, mapahitason, magustong mulabaw o maghari-hari nga makigbahin sa inagaw. Grabe pa kay istorya ni Hari Solomon ba? Bugat yapulong nga nagahatag og dakong pagtulunan alang sa matag usa. Nagahatag og dakong pagtulunan kaysa pagpakigbahin sa inagaw. Butang nga dili imong giilog. Inimbargo, but pasabot, inimbargo. Mabuta na extortion. Naagya po na siya, extortion. Pangikil. So, ang mga butang pagigbahin sa inagaw, buot pasabot, nakig-ambit ka sa mga tao nga tikasan. Walay tikasan, walay dalo, walay limbungan, walay akop-akopon, nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Ningon ang Biblia atong gibasa, ayaw ka mo palimbong, but pasabot, kinahanglan nga magmatngon kita sa atong kinabuhi. Nga kinahanglan gayon, nga magkinabuhi kita, nga mahiuyon sa kabubuton sa Dios. That's why ang Dios nagatugon kanato. Ayaw ka mo palimbong. Ang Dios dili mabiyay-biyay. That's why gihatagan kita kaalam, gihatagan kita sa pulong sa Dios aron kita makahimo sa pagkat-on sa maayong kalabuton
o sa maayong binuhatan uban sa pagtudlo sa pulong sa Dios aron kita magakinabuhi nga magapabilin nga uyon at ubanan sa Dios nganuman kay ang nagapugas gikan sa iyang kaugalingong unod gikan sa unod magaani siyag pagkadunot apan ang magapugas alang sa espiritu gikan sa espiritu magaani siya kinabuhing dayon. Kinabuhing dayon mga igsoon. Ang maangkon kanimo. Pero gikan ra ni siya sa refusing to make peace. Nagadumili sa pagbuhat sa pakigdait. Nagadumili sa pagbuhat sa pagpasig-uli. Pakigdait. Baka na. Adunay panagbingkil, adunay pakigdait. Adunay pasig-uli, moabot ang pakigdait. Mao bitaw ang greetings, ang approach nga gitudlo ni Ginoong Hesus ngadtos mga katawan sukad pa sa una sa iyang mga patriarka. Si Haring David nagsugo sa iyahang mga katawhan dito sa Carmelo, ngadto sa hari sa Carmelo, og iyang gitugon sa pag-abot nimo ninyo dito, imo silang suginlan, istoryahan, ang pakigdait maanaak kanimo. Og ang pakigdait maanaa sa tanan nga anaak kanimo. Nganuman tungod kay ang pakigdait, ang prinsipi sa pakigdait mao si Ginoong Hesukristo. Og ang Espiritu na nagapuyo diha sa pakigdait. Kay ang Espiritu Santo wala magpuyo diha sa kaguliyang, wala diha magpuyo sa kagubot, kundi anaa sa kalinaw. So, kung ikaw dili gusto og kalinaw, nagapabilin ang imong espiritu nga nagadominar niya na dili iya sa Dios. Kaya ang iya sa Dios mauman ang espiritu ang nagpuyo diya sa kalinaw. Kung ikaw naga-refuse nga mahimo nga maghimo og pakigdait, so gikinahanglan nga ikaw nga nakabuhat og salaod mo accept ka sa imong gibuhat og mangayo ka og kapasayloan tali sa imong gibuhatan og kamunduha magahimo sa pakigdait. Mao kanay panambagon sa Biblia. Mao kana ang panambagon sa Biblia. Kay kung ikaw magadumili pagadadon didto sulod sa iglesia og ang maong sumbong paluyuhan sa duha o tulo ka mga saksi nga mao'y magapalig-on sa mong pulong unya og ikaw pagyon magadumili sa maong sumbong sa pagpasig-uli pagakwintahon ka nga ikaw walay Dios og walay labot sa katilingban. That's why dautan ipakasama ka sa maniningil sa buhis. Nga naman, ang maniningil sa buhis kaniyatong panahon, mao kanay tao nga tikasan, mao kanay tao nga limbungan, sumala sa pulong sa Dios o sumala ni Ginoong Hesus mismo. Mao ni mga igsoon nga atong kinahanglan nga hatagan nato og pagtagad ang pulong sa Dios. Kay kung dili na ito hatagan og dakong pagtagad ang pulong sa Dios mga igsoon, mahimo kita nga nagdahom lang kita apan sayop ang atong pagdahom tungod kay wala di ay may sibo ang atong pagdahom nga mahimo day nato nga kita makahimog pakigdait apan dili nato mahimo kaya nga imong i-accept ang imong nabuhat tungod nga naman diha sa diha sa garbo. Diha sa garbo. Unsa ang buhat sa unsa giingon sa Galacia, buhat sa unod. Dayag og dayag kayo ang mga buhat sa unod nga mao kini pakigilawas, kahugaw, kaulag,
pagsimbag mga Diyos-Diyos, paglamat, mga dinumtanay, mga pagbiningkila, panagbingkil, pakigbingkil, pangabubo, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bakat. Og mga butang nga maingon-ingon nini. Kini mga igsoon, anaani siya diha, naisama ra siya sa mga tao nga nagabuhat sa ingon, nga nagadumili sa paghimo sa pakigdait. So, an act of unhumbleness. Mao kini, nagaingon ang Biblia, nagaingon sa Apostol Pablo, pasidan-an ko kamo, sama sa ako ng pagpasidaan kaniyo-kaniadto. Nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang, dili magapanunod sa gingharian sa Dios. So wala yoy kinabuhing dayon. Wala yoy kinabuhing dayon. Gano tungod kay gikaingon na diri ang magapugas gikan sa unod o gikan sa unod magaani siya pagkadunot. Unsa ang pagkadunot? Ha? Unsa ang pagkadunot? Diki. Madunot. So, kung aray kas pagkadunot, buot pasabot, walay kapuslanan. Mahimo ka nga mahiadto sa dapit nga ikaw mahisibo sa imong mga binuhatan. Mo ni mga igsoon nga ang atong pagpangalagad sa Dios gikinahanglan gayud nato nga atong hatagag dakong pagtagad ang pulong sa Dios nga mo'y atong giya, mo'y atong kalanon sa espirituhanong kalanon nga mo'y magahatag kanatog kalig-on og kinabuhi ngano ang espiritu matud pa sa ni Apostol Juan, pulong og kinabuhi mao kana ang espiritu. So kung kita magapugas diya sa espiritu pasabot sa pulong sa Dios nga magkinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios, kita magaani og kinabuhing dayon. Mao kini mga igsoon ang atong angay nato hatagan og dakong pagtagad sa atong kinabuhi. Kay nagaingon sa Apostol Pablo, wala kini i-address ngadto sa mga hintil, wala kini i-address sa mga tao nga dili magtotoo, kun dili i-address kini sa mga tao nga naisakop sa katilingban sa mga Kristohanon o naisakop sulod sa iglesia. That's why i-excommunicate tungod kay naa siya sa sulod og palagputon siya pinasikad sa iyang pagbuhat diha sa maong sumbong o diha sa iyang nabuhat nga gitawag og an act of unhumbleness. Dili makabuhat o buhat sa pagkadili mapainugsanon and refusing to make peace o nagadumili sa pagbuhat sa pagpakigdait or diha sa pagbuhat sa kalinaw or sa pagbuhat sa pagpasiguli sa usag-usah. Mo ni mga igsoon nga dako kaayo kining pagtulunan. Kung imo gayong sundon ang biblical reasons kung ang tao gikinahanglan nga hatagag pinikito pinaagi sa pulong sa Dios. Ha? Daghan ang mawagtang sulod sa iglesia mga igsoon. Apan gikinahanglan kini nga pagabuhaton. Gikinahanglan gayud kini nga pagabuhaton. Kay kun dili kini nimo hatagag dakong pagtagad og dili kini nimo pagabuhaton og dili kini nimo tagdon sa ingon niini nga paagi, imo kini ikonsinte. Unsay gingon ni Apostol Pablo sa Roma. Ang nagaingon si Apostol Pablo sa Roma 1:32.
Ha? Maapil pa ang imong igsoon nga nagauyon kanimo. Kini sila matud pa dinhi nagaingon kini sila bisan ila nang nasayran ang pagbuot sa Dios nga ang nagabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon. Ha? Ang nagabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon bisan nasayran na nila ang pagbuot sa Dios nga ang nagabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon. No? Unsa nga klaseng kamatayon? Ha? Dual. It's either mauna ang imong spiritual death. Pero sa dihang si Ananias o si Sapphira, on the spot, double death ang ilang naangkon. Kamatayon sa lawas o kamatayon sa espirituhano. Dual dito sila. On the spot, patay sila diya dayo. Si Ananias o si Sapphira. So, ang gingon din takos sa kamatayon. It's either mauna ang imong spiritual nga kamatayon. Bot pasabot na himulag ang imong relasyon dito sa Dios tali kanimo. Nga sa dihang ang nagbuhat sa ingon kini sila bisan ila nang nasayran nasayod but pasabot do na nay knowledge about di inay maong mga kasaypanan nga ilang gibuhat apan nagadumili gyapon sila sa pagbuhat sa pagpaubos. Ang maong pagbuot sa Dios takos sa kamatayon. Ha? Sa maong mga butang takos sa kamatayon dili lamang dili lamang kaysa nagabuhat unsay but pasabot dili lamang kaysa nagabuhat nini kundi giuyunan usab nila ang mga tawo nga nagabuhat nini buot pasabot kun ang tawo nga may konsinti sa maong mga buhat nga takos sa kamatayon mahisama usab sila ni adtong nagabuhat kay ilang giuyunan. That's why ang Biblia nagatudlo gayud nga pagabadlungon gayud sa mapig-uton. Nagaingon dito sa Tito. O di ko malimot sa teksto, makit-an ko ni mga isoon. 2:13 nga nagapaabot adili 2:12 magay sa unsay sugod kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tawo ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagatudlo kanato sa sa pagbiya sa pagkadili Dios nun og sa mga pag-ibog sa ng kalibutan nun og sa pagkinabuhi nga mapugnanon dili mao 1:13 dara 1:13 no ni ang giyon tinuod kining pagpamatura busa badlunga sila sa mapig-uton gayod aron magmaayo sila diha sa pagtuo. Mao ni mga igsoon nga kinahanglan pagabadlungon badlungon tinuod kining pagpamatura busa badlunga sila sa mapig-uton gayon aron magamaayo sila diha sa pagtuo. Kung imong konsentihon mga igsoon, kung imong uyunan ang mga tawo nga nagabuhat sa ingon nga magahatag og kagulian sulod sa iglesia, ang mga tawo nga tag-as og garbo nga dili makahimo sa pag-angkon sa ilang mga buhat nga dili maayo, tungod kay gipugngan nila napugnan sila sa ilang garbo. Og matod pa ni Apostol Pablo nga nasayod sila nga ang nagabuhat sa ingon takos sa kamatayon dili lamang nagaingon
Kini sila bisan ila ng nasayran nga ang pagbuot sa Dios nga ang nagabuhat sa maong mga butang takos sa kamatiyo. Dili lamang kay nagabuhat niini kundi giuyunan usab nila ang mga tawo nga nagabuhat niini buot pasabot mga igsoon. Gikonsinti nila ang tao nga nagahugaw-hugaw sa lawas ni Kristo. Og nagpasidaan sa Apostol Pablo mga igsoon, pasidan-an ko kamo sama na sa akong pagpasidaan kaninyo nga ang nagabuhat sa ingon dili gayod makapanunod sa gingharian sa Dios. Magaanig pagkadunot. Magaanig gayog pagkadunot mga igsoon. Mao ni nga gikinahanglan gayod nga atong isettle down ang atong tanang mga nabuhat nga atong mga salaod diha kung bisan pa na involve ang imong igsoon matud pa sa Mateo. Kung ikaw magdalag halad ngadto sa laran og imong nahinuluman nga ang imong igsoon na silo kanimo nan biyae ang imong halad diha sa laran og adtua siya og magpasiguli ka ngadto kaniya. Nga naman namatod pa dito sa ni Samuel, to obey is better than a sacrifice. Ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad ini. Mao na mga igsoon nga gikinahanglan hatagan gayud natog dakong pagtagad diha sa atong pagpangalagad sa Dios. Hatagan natog dakong pagtagad ang mga butang na makahimo sa kagulian, ang mga butang na makahimo sa mga mahimong kadaot ngadto sa mga katawhan. Ngano tungod kay nahimo ka nga nagahatag kagulian sa lawas ni Kristo. Ang iglesia mo ang lawas ni Kristo ug ang ulo ni anak mo si Kristo. Kung imong hugaw-hugawan si bisan kinsa katong magalaglag sa templo sa Dios, mao ka nagingo pagalaglagon usab siya sa Dios. Mao kana nga moani siya pagkadunot. Dalay ko ng Dios ning kagabion mga igsoon. Mapasalamaton ako dako sa tumbing nga Dios tungod kay siya nagahatag ka nato na usab og pagtulunan nga angay natong hatagan ka sa atong kabasihanan, sa atong pagpaningkamot diha sa atong pagpangalagad sa atong buhing Dios. So, mapasalamaton ako sa Dios ning kagabion mga igsoon ning kay gayunan nga ing gihatag kanato karon tungod kay ang Dios nagatug-an kanato sa kamatuoran o sa tinuod gayon nga gikinahanglan gayud nato hatagan natong dakong pagtagad ang mga butang nga angay gayud natong paghahatagan o gibugaton alang sa atong pagpaningkamot diha sa kaluwasan nga gitagana sa Dios alang kanato. Ngano nagaingon ang Pedro sa ako nagkabalik-balik nga ang kaluwasan andam na. Giaron ni padayag ning kauliha ang mga panahon. Busa mga igsoon, gikinahanglan gayud nato. Nga batod pa sa ika-2 Pedro 3, busa nga sa labi pa gayud nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Busa mga igsoon paningkamuti sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kung inyong paghimuon kini dili gayud kamo mahulog. Kung inyong paghimuon kini dili gayud kamo mahulog. Bunsay bot pasabot. Dili gayud kamo masalikway, dili gayud kamo matambog, dili gayud kamo mahukman, kun dili makaangkon kamo sa saad sa Dios.
ni anang dili mabuling, dili malaos, ginatipigan dito sa langit nga ginabantayan pinaagi sa Espiritu ni Kristo. May giingon diri o ngadto sa maong sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos, ginatipigan dito sa langit alang kaninyo nga ginabantayan sa gahom sa Dios pinagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron igipadayag unya sa kinauliang panahon. Mao ni mga igsoon nga mao kini ang atong gipaningkamutan nga usa ka buhing paglaom nga atong gihutan karon. Mao kana ang kaluwasan nga gitagana sa Dios ni adtong nagapaningkamot sa pagbuhat ug sa pagsubay sa kabubuton sa Dios. Daghan karon ang naninguha apan gyutay mao giingon sa Biblia, daghan ang naninguha apan gyutay ra ang nakakaplag, ang nakatultol. Matud pa sa Lucas 12, ha? Lucas 12, gyutay panon, dili daghang panon, busa atong angay paningkamutan nga may gyutay panon o pagkahadlok, gyutay panon kay gikahimutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Ang atong pagpangalagad mga igsoon, dili kundi kuntis kini sa pagsunod sa pagbuhat sumala sa kabubuton sa Dios. Kay ngano unsay giingon ni Ginoong Hesus dito sa mga katawhan sa diyang nagsudya na siya, nga nagaingon siya sa City 23, City 21 sa Mateo, dili ang tanan magaingon ka sa gingharian sa langit, kundi ang ang nagatuman sa kabubuton sa kong amahan nga nasa langit. Daghan unya ang magaingon kanako ni adtong adlaw. Ginoo dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, o na nagpaggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, o nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Og unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Mao kanay pinakasakit, nagadahom ka. Matud pas panultihon sa una sa mga advertise, expecting the unexpected. Expecting the unexpected. Pahawa kamo mga mamumuhat og dautan. Wala ko gayud kamo igkaila. Mo ni mga igsoon, paningkamuti ang imong pagkatinawag o pagkapinili. Sa labi pagayod nga paningkamutan ang imong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kung imong himuon kini, dili gayod ikaw mahulog. Nganong imo mang paningkamutan tungod kay nag-ingon gyapon si Apostol Pedro diha sa Pedro, lisod man ganing maluwas ang mga matarong, unsa pa kay dangatan sa mga dili Dios non og makasasala. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan gayud nato nga angay natong pagapaningkamutan ang atong kaluwasan tungod kay mao kana ang angay natong pagabuhaton aron makabot nato ang hingpit nga kadaugan mga igsoon. Ngano tungod kay nagaingon siya dinhi kun bisan kinsa katong nakulangan sa 9, kay bisan kinsa nga nakulangan ni ining mga butanga, siya buta og igo lamang makakita sa duol, og nahikalimot niya siya, nahinluan na gikan siyang karaang mga sala. Buot pasabot kung kita makulangan sa iyang maong mga sa atong mga kalibuton nga angay nato isangkap sa atong kaugalingon, kita nahimong buta diya sa kampuan. O kita nahimong hingalintanon diha sa kamaturan. Dili kita makakita sa layo, kundili duol ra ang atong makita. So, mahimo nga ikaw malimbungan. Wala na ka makakita sa imong mga binuhatan, kundili ang imong gitan-aw mo lamang ang imong ikaw galingon nga ikaw ray insakto.
Bisan pa nga nahimo kang nakalimot nga di ay ikaw humanaog hinlo sa imong mga sala, di pasaylo ng mga sala, apan wala kay kasiguruhan sa imong kaugalingon. Nga naman, tungod kay nagahambin ka ni anang kaugalingon nimong mga buhat nga diha sa maong butang nga dili ka makahimo sa butang sa pagka mapainugsanon, og dili ka magmadawaton sa pagbuhat sa pagpakigdait ngadtos mga kaigsuonan. Dalaygon na natong buhay nga Dios mga igsoon. Salamat sa atong buhay nga Dios ning kagabion tungod sa iyang mga pulong nga din siya gayon nagapanalangin o nagahatag kanato niini. So salamat sa Ginoo, magaampo kita labing balaan ng mga Dios ug dalaygon ka sa walay katapusan yan. Salamat Ginoo ning kagabion nga ikaw nagapanalangin ug nagapadangat sa imong pulong dinhi sa matag usa kanamo. Lord, tabangan mo ang matag usa kanamo nga ang imong pulong magapabilin dinhi sa among kasatag sa kakasing-kasing sa kinong kinabuhi. Nga din kini mahimong usa ka paniminan sa matag usa. Nga gikinahanglan gayud nga ang giya sa imong balang espiritu, ang giya sa imong pulong mo'y magahatag kanamo sa pagtul-id sa among kinabuhi aron kami makasubay sa latid sa imong mga maong kalabuton sa kinabuhi Ginoo, aron kami makaangkon sa imong saan nga mao ang kinabuhing dayon. Dalaygon ka Lord nga magatabang sa matag usa kanamo, magapanalangin ka sa mga katawhan karon nga nagapaminaw o nagaduyog ni imong programa Ginoo, nga ang matag usa magahatag ka sa espirituhanong kalipay, magahatag ka sa mga espirituhanong katagbawan di sa imong pulong Ginoo, nga din ikaw gayud Lord magahatag sa kalinaw sa matag usa ning kagabion Amahan, bisan sa tanan nga nagapatalingog nini, ako nagaampo kanimo Ginoo nga ikaw magapanalangin niini nga bisan pa ning kagabion Lord, ikaw sa magauban kanamo sa among pagpamahulay uban sa imong mga manulunda nga magabantay kanamo, nga din ikaw gayod magahatag sa may pagkatulog ug magabangon ka ug mapunsa sa iyo sa kabuntagon uban sa malipayon nga kinabuhi, uban sa malaumon nga kinabuhi diha sa dakong paglaom kanamo Lord, nga din ikaw sa tibok adlaw magapanalangin sa tanan namong mga buluhaton o magauban nga magabantay magagiya kanamo, nga din kami magmalipayon diha kanimo. Salamat Ginoo ning kagabion ug dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagpakig-uban kanako ning kagabion. Ako nagmalipayon nga nagahisgot sa pulong sa Dios. Ingon nga mao kini ang atong kalabuton diha sa atong pagpangalagad. Hinaut ko nga kamo nagmalipayon usab kasing-kasing karon nga nagapaminaw sa pulong sa Dios. Nga mao kini ang atong gisgutan nga nagaingon 16 reasons for excommunicate. 16 Bible reasons for excommunicate. Kaya pasabot mga igsoon, adunay mga buhat nga angay kapadiha sa pinaagi sa Biblia nga angay pagapalagputon ang mga maong tao nga nagabuhat diha sa dili maayo sulod sa iglesia. Ning atong programa mga igsoon nga mao kini ang The Word of Truth, nga ako nagmalipayon kaninyo karon nga kamo ni duyog kanako og ako magapanamilit og magaingon kaninyo nga bisan og mapuhon nga sa samang takna kita magahisgot o magkig-uban sa bato kaninyo sa paghisgot sa pulong sa Dios nga ana ka mo makig-uban usab kanako midolo. So magapanamilit ako kanimo ni kaninyo, kini ang inyong higala o igsoon nga maghuhuli, si Brother Roldan de la Serna. Magapanamilit kaninyo nga magaingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Daghang salamat.